Better late than never. Nadunol gyud sa mga pamilya sa persons deprived of liberty ang mga pagkaon ug ubang panginahanglanon diha sud mismo sa City Jail. Ano ang report? Kining pamilya sa usa ka PDL nagrepack sa ilang mga dala nga ipangdunol ngadto silang mahal sa kinabuhi nga naa sa Cebu City Jail. Lakip sa gipaputos ang mga sabon, kape ug uban pa. Hasol man apan wa kinig sapayan basta makahatag lang og pagkaon ug basic needs sa ilang sakop sa pamilya. Proseso kini nga gipatuman sa BJMP aron masiguro nga walay kontrabando nga makalusot. Ay nalipay mi sir oy kay dugay-dugay na gud niwa kakuan og pagkaon sa among piniriso. Tulog adlaw nga donor system nga gisugdan karon adlaw hangtod sa Disyembre 31. Nahitabo kini human mihangyo si Mayor Edgardo Labella sa kadagkuan sa BJMP nga tugutan ang donor sa ngalan sa diwa sa Pasko. In the spirit of Christmas and for humanitarian considerations, atong gitugutan nga makahatag o pinaskuhan ang mga minahal sa kinabuhi nga niya sa gawas ngadto sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga tuwa sa sud. Aron masiguro ang minimum health protocol, miabag ang QRT sa Cebu City Hall ug ang kapulisan. Gipalinya ang mga tao sa Fentius Menya Circle, bit-bit ang mga package. Niadtong Pasko ra unta nila kini idunol apan wa madayon. Busa dako kayo ang ilang pasalamat nga bisan og humana ang Pasko pero natugutan ra gyud. Si Wina Hiniralao gusto unta nga mahimamat ang anak ni atong Pasko apan nakasabot siya nga dili mahimo. Mingaw jud oy medyo kanang mahikap nimo taon dito ba. Labi na Pasko? Mingaw oy kay kumpleto bagyan mi Pasko, syariwa. Daghang taong mga asawa ni text nako. Pasalamaton kay sila nga gitagaan sa gayon nga makahatag og jutay kalipay panahon sa Pasko. Samtang gipaniguro sa BJMP nga mapatuman ang donor system base sa quarantine protocol. Ang ilahang personnel ang midawat sa mga package ug nausay plastic barrier. Na-cater na mo ang mga mudunol ganiha, nahuman-human nami. So nagpaabot na lang mi then gikuan gyud sa taga PNP og taga city nga nagyoy social distancing. Hugot nga gidili ang pagdunol sa mga senior citizens kadto lang usab nga adunay mga quarantine pass ang gitugutan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.